Ano na rin makuno ka dire? Nga nang hita makagpadri buta? Nga may padri diri? No. Wa ko nang itag padre, inyon ko nga nung ni-ari ka dire. Garugtas nagi ko nimong bungula ka, ituloy ka mo sa kadlaw. Nga, Kasi gatas buta. Mo nang gatas anang kadaan nimo? unsa na ba nagwero rasahan dagway? Buntag na nagwero or hapon na? Kabati agining watay kahayag. Magpatulog magtulog sa ko. Uy, si buta man ni. Natulog ka ni. Dolon be. Natulog ka ni. Be, try natin yung mata ni be. Natulog na yung buta. Yun. Sunog! Asa sunog! Asa sunog! Hoy! Buta! Sunog! Buta! Pero, sige maka. Si Charlie buta. Si Charlie ang imong bispring ba? Katong best friend ako nga bungol! Dili dungol. Si Charlie ni. Bungol pa, bungol ako pasabot dili dungol. Dili ko dungol. Buta. Nakoy pauta yung buta ba? Ikaw sa makanin puro. Natulog ko? Tubastusan ako di mo buta. Unsa may bastos ko nung matulog aning puro ko no bungol? Kana dayang imong gibuhat diri magpautog ka ni purok buta. Dili day na bastos? Namiyag ipatay-batay na ba? Ingon ko ni mo bungol, natulog ko aning purok, dili magpautog. Wa ko pautog dire. Ay, puspusan tanaw na karong punaha ka. Ay pangaway di buta. Ano na rin makuno ka dire? Nga nang hita makagpadri buta? Nga may padri diri? No. Wa ko nang itag padre, inyon ko nga nung ni-ari ka dire. Garugtas nagi ko nimong bungula ka, ituloy ka mo sa kadlaw. Nga, Kasi gatas buta. Mo nang gatas anang kadaan nimo? nanapot? Ito ka nanapot? No. Buta, kalmar gud. Kisa ba di imong kontrag? Bukay mo kauli ka dito. Nalimot ka buta. Nga dungan ta ato nagpatuli. Na. Buta taw. Nga na po inaabot uno. Sila na pong marlo oh. Marlo si mong mata, sama ko na kung nakitaan ko nung mandulong kayo. Ba? Buta na una patubang diri. Nga koy kahit toyo yung duha. Nung sa may labot, kung doon na sila ituyo. Usa koy buyo buta. Nga wa man nagkamama si Marlo. Boyo si mong mata. Boyo? Iyon na kong toyo. Boyo na po na yung imong. Kanya na po di. Bungol og butaw. Galis-lis na maput ni. Oh, di sila magkasabot. Kasi magkukunay magkasinabot anang kanang usa buta. Kanang usa bungol. Magkasinabot na. Diba? Dili sila magkasinabot yon. Gani, ha? Tanto na to. Sa may ato, Mar. Tumiganyagi kan sa inyo ha. May kay na nakadiri, mulam unta mig bugas ba? Unsaon man ninyo, Mar? Manguta na pag yun. Lungagon go. Kaya, malungag na din ang balas ron, Mar. Karon pa ko lungagon ng balas. Bro, mayo na yung gibuhat, Mar. Maglungag mong balas. Wadyo'y gasto. Sos bungol, dili in taong balas amo toyo, bugas.
Uli na lang ta oy, mapas mo ratanag mo ato ang du. Tara. Ah, magpatuuli day itong duha di ay buta. Nya, mangita pagbalas. Kanang kinaon ni mo buta balas po. Ambot nimo kanan imong balas diha.